sa mga taki. Kung magkapalit ko, magmakatrabaho ko nga buke, tapos yawig sakyanan, Camilla Homes. Oo, kaluyas Ginoo. Happy Mother's Day ninyong tanan guys. Da guys, gumamila. Kanisa lamang kuno kay wa pa mo kuno pang palit og kananay buke. Guys, madyong buntag ninyong tanan. Happy Mother's Day, especially sa akong Nanay Lita ug sa akong Mama Linda, labin tanang inahan danis kalibutan. Happy Mother's Day ninyong tanan, labin ng mga single mom. Happy Mother's Day. Saludo kaadyo ko ninyo kay nakaya jud ninyong buhion naging ang anak nga mag-inisara. Andiya guys, pagbakod na wa na das dunjun ning naog na. Na ako na laman dari sa karang nahigdanan. Wa na siya diha. Naog na sa Juning naog alas 6 pa sa kuan guys buntag wa na dari sa tapad layas na giyan na dari sa pikas kwarto guys natuog pa mama niya mong kwarto nga mo ang ipanday-panday wa pa nahuman manunon pa ni guys kuanan pa ni kanang nay kuang pagkananay double uling nangapi na siguro sa mama kay nana may ning tagingting na kananay tasa lunan yan naganda rin diyang radyo ayan ning bunok mag-uwan. Ang gisod dari sang bulsa ang kanang power bank o kanang nay headset. Wala ra ko gamatuwan. Sapa makatot kay ning bunot man naguwan. Ang gisod dari sang bulsa kay magbitbit mo ko kanang nay arinula. Ang dada mo ko karinula kay kapudsa na mo ko magnagnog dato siya ro kanang nay mangihi nagka gabi iba mo nang magdadagyo ko kanang arinula guys niya. One food at kananay ang ihi hapon ay pamisidisa kananay mga tanom kay vitamins man kuno na. Happy Mother's Day ma. Thank you. Ngit-ngit guys kay Thank you very much. bas mama nagpa suga ngit-ngit pa. Happy Mother's Day natin duha sa tibuok nanay sa kalibutan. Happy Mother's Day ninyong tanan. Tayo ko giingat. Tayo ko tawagan nila. Kasi ni pasigaw ning suga kay ngit-ngit. Nga pinas mama dia. Happy Mother's Day. Morning guys. Manawag pa kong nanay. So, de ko karon og kan guys, munggos. Kay sige yan, nag-request. Wala ko nung siya kakaw munggos. Ija man ang paborito ng munggos ug kanang palidya. Nadya gabi hanan ning gibabad og tubig kay rong dali ra siya alat-anan. Kerong mahumok na. Sige bakit di ko magkape? Kanara na. Kanara na. So nga, kunumis ka na naipan guys. Kaysa naman kabuok na bilin. Isa pagkadyong gito nga. Oh, ito nga kunumi. Tunga ta. Kanara na lang na ma. Kaya di naman ko magkape. Dito na kukuan, pamahaw. Okay. Sadyo pamampod. Tayo pabitan. Saan pa ito? Diya guys, ang munggos guys, sana ning gibabad gabi eh. Kuha naman ni siya. Muhumok naman, basta imo ning ibabad ni gabi, di nakaadyo dugay latan kay sayang agas ba, dugay malata. Muna ibabad na lamandaan ni nakagabi pa. Dali na kayo na malata na. Dali ani siya malata. Nahumok naman ni siya. Humok na. Nahumok na oh. Humok na. Dali na din siya. Humok na siya guys. Oh, imo siyang pisliton humok na. Kaya og dinhi mo ibaba dugay malata. Diya, kuan ba? Agas, mahal na ra bagas ron. Diya, namalit ramig ka na nay hotdog para ni mama kay di mas mama makakaon ning munggos kay gijang tuhod. Sakitan siya ang tuhod. Naginit pas mama kuan guys, tubig. Naghuman ni siya ginit kaya itakang kay kanang mo ang kalana, single naman na siya. Nagaba naman tong amo ang double mo nang maghuwat sa kay sara may kuan takanganan. Ay, bukal anak, kaya makaligo ka na. Hanal man ning anda man itakan kay maligo sa ko. Kaya maligo ka mo kaya. Maligo man kog sa ju guys kay ano ko maligo hapon. Nagdag bota tag sa ju. Nandam na guys na si mama na lang magtakanda na. Kay maligo sa ko guys. Kita-kita ra laman taon dya. Hey guys, naman ako naligo. Pa ko nakapanudlay. Dya. Agmunggos, ginunan ng mga ginunan.
Gilata na ng mama. Lata na. Dali ra. Na guys, lata na. Paano na ni guys? Gisahon ra. Kaya may pang sagol. Chicharon man ang tayo. May lamay sagol dahil. Kaya may di balik dyan chicharon. Nagbot-libot mi dyan dito sa lungsod. Patong diningad to may pagka-Bernice. Wajid mi kita ka nang na chicharon. Jadi man po sigiyan ganahan o kanang buwad ag isubak dani. Yahan na laman ng gisahon guys. Butangan o kanang sibuyas dahon. Lami man po ni siya. Nurkib saray butang guys. Kumpa lasa. Si mama, di laman dis mama makakaon dani kay muriya kagidahang kuan tuod. Kasi kuno ni makapa-react sa na mga arthritis. Sakit jud kuno tuod mo kaon dani. Anja si Junjun guys, sa juday siya na mata kay nakusot dahil siya binabad gahapon nga kanay puti. Maghiwas ako kuan guys, lamas. Karira laman mo yung mangisagol sa kuan guys, munggos. Nor cubes ra nga kanay chicken. Pero lami magyapon ni guys, bisag igisara nimo sa ahos o kanay sibuyas. Lami lagyan tatong na yung mga gulay-gulay. Wa man jud, lami man tatong natin mga tanong-tanong na sa tuang natarang mga gulay-gulay kay pwede rata manguha saan man guys nga wa man sa ligramat ka na ng merkado malawos magud na guys ug palitan daan ja nakabuntag pa lutuon manawag kong nanay guys kay lisod lagi ning natas ladyo may mga okasyon ba nga ron lami untag kapiling ra nata ato ang nanay paras karon nga Mother's Day lami unta gakas-gakason ug kanang hagkan-hagkan ba ug nara sa mo ang feeling saan mong gadget nga ladyo man guys. Igo na laman tas paghandun. Imagine na laman ta nga ato ang gigakas ug ato ang gihakan-hakan ato ang nanay. Unja guys, mga alas 10 matumiditos na namatayan kay mo atin mi kanang libong. Sakit kadyo palandungon sa mga anak guys nga karong adlaw Mother's Day unja. Agilahang mama gihatid nas kananay hantungan. Hot kadyo kananay daghan nga sa adlaw ng Mother's Day, nagilahang mama, ilibong. Nga ni mga jud nga ang kuan guys, kinabuhi. Nga ni atong kinabuhi kay hinagman raman ni. Ukwaon na pud ni nga ang kinabuhi, watay mahimo. Kay igo raman ang gipahuwam nato. Mo nang sakit kadyo palandungon guys sa mga anak nga karong adlaw gihatid sa hantungan nagilahang mama. Sa adlaw ng Mother's Day. Isa na tag-ahos sibuyas. Mama, namisbi si mama sa mga tanon dito sa kilid nga wala-uwan ni. Ang Mother's Day guys, wala celebrate kay anda. Importante guys. Maadjong panglawas kanuna yun dya, maadjong pamudyo. Maura na kuan guys, importante. Isikad nga ni abot sigiyan sa ang kinabuhi guys. Malipadyo naman ko. Maura may naghatag na hagkalipay guys. Sigiyan. Kaya ako naanad naman ko yung mga celebrate. At na ilunod apan guys, munggos. Lami ajud ni kay kuan. Arang kahawot. Na guys, arang kahawot. Ngani ra ni siya guys, isang ra ni, butangan ra kana na inor cubes nga chicken. Nato sa nailunod ning nor. Masay ra ko mo gamit tong kuan guys, nor. Magiwas ako kuan guys, sibuyas. Kanina laman may atong idahon-dahon daha, kay wa may dahon. Lami mo pud siya kay kumot man pud sibuyas. Ganahan ko magbutang og kanang naidahon nga sibuyas kay kanang humutan ko. Maikag jud ko da ng ingaron na mga okasyon ba. Maikag ko kanang kapiling ilang inahan. May makas-dakas nila, maagahar nila, maasikaso nila. Kaya ako makapiling ranas nanay nag-birthday, chay, kananay Pasko. Na guys, sumot na kadyo gatang kuan munggos. Anja saludo po ko sang nanay kay nabuhi minidya kinsi mi kabuok. Ang kaya minidyang gibuhi guys, kinsi kabuok, tayo baga kinsi kabuok. Lisod kadyo, lisod man gani isa o duha ray anak samot nag kinsi kabuok abuhiun. Unang saludo jud ko sa ang nanay Lita, ikaw jud dabis nay. Ug sa uban kong inahan nga kaya po nilang gitaguyod og ilahang
mga anak, labi ng kanang mga OFW nga mga single mom, saludo pud kaadyo ko ninyo. Kay kaya po ninyong gitaguyod ag inyo ang anak ug pamilya. Kamo jud ag member sa inatay. Inatay mo kuno na guys, kana nanay na, tatay pa. Mo na mayon sila nga member sa kanang inatay. Kamo na guys mga single mom. Labi nang nasa laing nasod nga nagpakalajo jud para may taguyod nila. Ilang mga anak mapa-eskwela, mahatagan og maadyong kaugmaon. Ila jud giagwanta ag kamingaw ug kakapoy para laman na may taguyod nila ag ilahang mga anak, ilahang pamilya. Munang saludo jud ko kaadyo ninyo mga dabis nanay sa kalibutan. Happy Mother's Day. Natats ko ni mama ganiha. Isa ra ka buhok pa ni sa pagadyang gitinga kay tinga ko numi. Napil jud na nga mahal jud kong mama. Bisag isar ka buk itenga pa jud ni jay sa pagadyang itenga guys kay tenga ekonomi mura pud si jang nanay mura di mo tagahang daghan na isa ka buk pa ni sa pagadyang tengaon para tenga ni napil jud na guys sa gijahang pagmahal na ganiya pagligo na guys nagtutuog ang luha nakuan ko sa nanay ganiha nga niingon siya nga ag isa ka buk pa ni sa pagadyang itenga kay tenga ekonomi. Ako kasabot sa kananayang gibati, mingaw po kong nanay. Nga na mga dyo po guys, bisa gamay ra kayo, ran akong ka-emosyonal. Mo siguro nang uban, maingan nga kananay uwi ko. Pero naman dyan siguro itaw nga ingani parehas na guys. Arang ka emosyonal, arang kahinhin, mo nang sahang pagkahinhin. Daghan ay maingan nga uwi, dyan arte ko. Kinsan magajid guys, di magajid hamotro, gahang kaugalingan, nga ingani na magajid ko. Munang dawatan na naman nanahang pirming ingnan kung kananay uwi. Kay wa mo ko'y mahimo. Huwag mo dyan ilang paglantaw na. Bahala na mo guys. Kung sa inyo itawag na. Basta ako di man dyan na kayo otro nagang kaugalingan. Saan magajid nga? Ingani na magajid ko. Ang lamian nagatang munggos guys. Oh. Ara na siyang kahawot. Diyan humot kay naay dahon na kananay sibuyas. Ato ko ng tilawan guys. Lami ko dyan. Malasa. Sa nercube sa lagi butang. Ang gibalin daris kuan guys, kaldero. Nga tong kawali kay waman to'y taklob. Hello, yung may kahatal ito eh. Sa? Okay, kahatal. Kapit kanin lang eh. Daw ni. Dili ay. No problem. Hindi ako sanay sa material na bagay. Pagmamahal lang, sapat na. Diba guys, di naman importante ang material na bagay. Importante, magsinabtanay, yun dyan, maadyong pamudyo. Mauragajid na ikalipay sa inahan guys. Ako guys, kontento na ko sang kinabuhi. Ugon sa inaara, maura na. Kontento na ko. Nga nara guys. Wala ko nangandoy ka ng mga unsa-unsa pa, diha. Basta ako guys, kontento na ko sang kinabuhi karon. Ano ko mga ngandoy na ng mga butang-butang, ugunsa ng mga butang-butanga pa diha. Umahaw na mi karon guys, kaon panigiyan tong ang gipabutang nga hotdog dito sa kanay silingan. Man nagadyo ko kuan guys, luto. Marabig sudlay ni mama rang daka kajug sudlay ni mama, murag sudlay sa basak. Dali ra ka mahuman og kanay sudlay kay dako man siya. Daga kajug siya sudlay, jawara bay buhok. Diya kay na ba guys diha guys. Humok na makaon na ni ugma. Mo ni gamong pinalit dias kanay Bernice. Pinalit ni mama. Si mama guys parihas mi hilig mig kananay prutas. Dara guys, gikuha nang giyan dito sa silingan. Panis siya guys, embutido kananay hotdog. Na guys, embutido. Huwag ka rin na ihat. Ganan man si mama danay na Virginia. Muna diyang ganahan nga hotdog, Virginia. Di siya ganahan datong na lain o kananay ingan basta kanira jud mo ijang kuan guys, ganahan mo nung maura pud niya mo ang paliton. Mo ni ijang paborito nga kanang hotdog. Diyan ning lutuon guys karon makpamahaw mi. Ma, Happy Mother's Day. Parang loja. Ngayon ang kaamaw nga taki. Kumangkot kapalit. Kung magkatrabaho ko nga buke, tapos yawig sakyanan, Camilla Homes. Puhon, kaloyas Ginoo. Tarong di ka giskwela. Para imo ang mga pangandos kinabuhi makamit nimo.
Tara guys, oh. Happy Mother's Day ninyong tanan guys. Da guys, gumamila. Kanisa lamang kuno kay wa pa mo kuno pang palit to kana nay buki. 100 times sa ang kalipay. Bisa kitagan ra kong giyan og ingani guys. Napil na nga isa ko ka mabuting inahan. Mother's Day ninyo guys. Oh. Kanisa laman. Okay. Wa pa mo kuno jay kapalit. Guys, good morning. Happy Mother's Day sa tanang mga inahan nga magtanaw sa akong vlog. Sa tanang mother sa Tibok Kalipay. Especially sa akong mama, ni Lola, ni nanay, sa akong mga tita nga mga mama na. Happy Mother's Day. Eh, pa'y nakadyo ko guys, bisag yatagan ra kong giyan o kananay nga ni. Napil na nga, isa ko ka maadyong inahan. Huwa ra siya dito, tanong sa kananay gawas. Happy Mother's Day la. Thank you very much. Namitas pa ko na siya kung pamila, dyan gihatag na nga. Iwa pa ko na dyan ikapalit o buki. Happy Mother's Day sa tanang mother sa kalibutan. Happy Mother's Day sa ni Mamita. Happy Mother's Day din ni Mamita guys. So ni Papa, salamat sa imong pagkainaanak ko Mamita. Happy Mother's Day. A few moments later. Aman. Buhay sila diyan. Kinsa. Oh, siya tao, kintoy. Hi guys, majungod to. Yan may dari simbahan guys, kay mo atin miglubong sa igso ni Papa nga ikuha nas Ginoo. Karon man ang kwan guys lubong. Afternoon. Na dari si Mama. Papa nagsugod ang kwan guys, misa. Hey guys, sa managmisa guys. Sakit palang dungon na Mother's Day ba karon? Lubong sa. Maglubong og mahal sa kinabuhi. Ikot sa dughan.